Pipila ka mga balay ug pananom sa Digo City ug Bansalan sa Davao del Sur ang gipahapa sa kusog nga hangin nga epekto sa bagyong Maring. Ani ang report ni Argil Relator. Napugos paghunong kining grupo sa riders o gipungan ang ilang motorsiklo aron dili mapalid. Sa kakusog sa hangin, dihang ilang gilatas ang dalan. Pasaka sa Holy Land, Barangay Kapatagan, Digo City sa Davao del Sur. Gani kining usan na tumba o dihang pagpatindog sa motor, wala na nakontrol o nidala sa hangin padulong sa kanal. Rut. Samtang sa sitio Marawer sa samang barangay, gipahapa sa kusog nga hangin ang ilang gym Sabado sa gabi. Gikan sa gikatukuran sa gym, ana sa dulan 10 metros ang giluparan sa pundasyon, ingon man sa siniini. Bisan pa man gama kini sa bakal, wala kini miseler sa kakusog sa hangin. Sa luna sa Deputy Kapitan sa barangay nga si LD Ulaco, nitugpa sa kamatisan ang mga bakal ug atop. Murag nagyabo og balas ba? Nya totoo di buto. Natinga ko unsa kato nya. Niabot sa balay nako kay napong balay diha dool. Ang mga tinga ko nga ngano niabot ang mga bato dito sa kong atop. Ko dili na ni basta-basta nga hangin, alimpulos na gini. Wala sab kalingkawas kining konkretong balay ni Arnel Gallardo sa Malutakay, Bansalan nga niadtong Abril pa lang natapos og tukod. Human gilukat o gilupad sa hangin ang iyang atop Domingo sa buntag. Ang silingang payag di na sab mahitsura. Kining bakilida, walok siya na. So naglupay-pay itong siling na mo. Pag bigay sa siling, sulod ang hangin sa ibabaw. Tuklap tanan. Dunasay karenderya nga gibiyaan tungod delikado na kini. Kung kaniadto usa kini ka karenderya apan tungod matud pa sa kusog nga hapak sa hangin, dili na kini may tsura og pertinang gubaa. O gani ato makita kini usa ka refrigerator nga natumba, ang mga gamit sa kusina nga nagkatag, ingon man ang sin nga nangalangkat na ug ang mga kahoy nga nang lupad. Busa sa karon, undang una ang operasyon niini sanglit dili gyapon ka kumpiyansaan kay kusog gihapon ang hangin dinhi sa lugar. Apektado sab ang agrikultura sa lugar. Ang mga dahon sa saging nga nangakusnit na ug ang kamatis nga anihuno na unta dili na mapuslan human na igo sa mga nilupad nga debris. Sa kung mga dalan-dalan sir, mga sagingan dito nga area, namabuto yung mga chainsaw daw ang uban nga kuan, sila ra po nag-clearing-clipping. Wala man po daw reported injured. Padayon pa ang ginasuta sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Digo City ug Bansalan ang kantidad sa mga nadanyos. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.